Kinsa si Kaptiting pagkakapitan. Gikan sa simple nga pamilya nga lumad taga Sitio Santa Cruz, Barangay Luz. Usa ka amahan ug public servant sud sa 20 ka tuig. Usa ka amigo, kumpare ug silingan nga daling maduulan, humok og kasing-kasing ug may kahadlok sa Dios. Panahon sa bagyong Odette, giman-tuman ni Kaptiting ang taga-Veco kada adlaw aron masiguro niya nga ang tanan masigaan. Si Kaptiting nagpalit usab og tag 25 ka kilo nga bugas aron mahatagan ng matag pamilya. Si Kaptiting kauban ng ubang konsehal niadtong higayuna naghimog mga pamaagi aron nga madali ang pag-aga sa tubig sa tibuok Barangay Luz. Kini pinaagi sa pag-connect og wire gikan sa Grand Con nga generator aron masigaan ang tangke sa MCWD ug kini na-approve dayon sa MCWD office. Si Kaptiting aduna usab initiative sa paghatod og kuha sa mga nagkinahanglan og medical assistance programa ni Congresswoman Cutie Del Mar ug daghan ang nalipay niini labi na sa mga senior citizens. Si Kaptiting nagpalit og bagong ambulance vehicle aron masiguro ug madali ang pagtransport sa mga pasyente nga nagkinahanglan. Nagpalit usab si Kaptiting og tambal para sa tanan. Kini gihingusgan niya nga sa iyang pagdumala karon, ang tanan makatagamtam sa serbisyo. Si Kaptiting nagpalit usab og mga suga alang sa mga ngit-ngit nga dapit, labi na sa mga peligrosong lugar. Daghan ang tupad beneficiaries nga nalipay kay gipasiguro ni Kaptiting nga ang tanan maka-avail niini. Dakong kalipay usab ni Kaptiting nga gisanong ang paghangyo niya sa DEPW nga limpyuhan ang drainage system sa Barangay Luz human nakita niya nga bisan gamay nga uwan dali kaayo nga mubaha. Kapin sa usa ka gatos ka mga bata ang nakabenepisyo sa libreng tuli karong tuiga. Gipadayon ni Kaptiting ang proyekto nga dalan sa Kabantan aron kini limpyo tan-awon ug luwas ang tanang mga giniini. Si Kaptiting sa panahon nga siya konsehal, usa sa iyang nabuhat maong paghimog logo sa atong barangay. Siya usab ang nag-compose sa Barangay Luz Elementary School hymn.